Sa ngalan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Novena sa Birhen Medalya Milagrosa. O Maria, halangdon nga imperatis sa tanan, nga mga binuhat, kalipay sa mga angheles sa bulahan, nga maglilipay, makaluluoy sa mga katawhan, nagapuyo sa kinahanglan, ninini mga walong nga luhaan, binuhat na panalabi, Diyos nga gidayandayan sa hamili nga mga grasya o nga hiyas, o sa taliwala kanila, minglabaw sa imong putli nga walay buling, nga pagpanamkon mo, nga mao ang pasidunggan o handom sa ngalan na Medalya Milagrosa. Midangat kami sa imong inahanon nga mga tiil, puno sa gugma sa pagsalig sa pagpasidungog ni anang imong labaws nga hiyas, nga paninguha namo ang pagdangat sa pasaylo sa among mga kasalanan, tungod sa imong panabang ang pagsugod sa imong mga bertudes, aron kinahanglan kami nga imong matuod nga mga anak, maangkon namo dinhi sa yuta ang imong mga panalangin, ug unya maihagom kami uban kanimo sa himaya sa tanan nga mga katuigan. Amen. Katulong adlaw. Pagadadon ang Medalya Milagrosa. Kay makaligon sa atong paglaom. Ang labawng makapasubo sa kalag sa nagapanaw sa padulong sa eternidad, mao ang wala niya pagkasayod ni mudangat unya kaniya unsa kaha man ang akong palad dito sa lain, nga kinabuhi nga unsa man kaha ang ipamulong kanako sa matarong nga hukom. Hinluan ba nako nga angay sa iyang gugma, kung sa iya ba ang nga kaligot-got, apan sa kinsa ka man malunod ni ining lawod sa kahadlok ug sa mga pagduha-duha, kung makita niya kining mga magatultul kaniya sa malig-on nga dungaanan na kining mahayag nga bituon, mao ikaw mahigugma uyamot namo nga inahan, nga gipaila mo kami sa imong medalya nga bilihon nga bahandi sa imong gugma, aron ni adto makalilisang nga adlaw ilhon kami sa imong mga alagad, makaambit kami sa imong hibaya. Ginaingon sa mga santos nga dayag nga gayud ang kaluwasan magapasilong sa maong panabang, kay ikaw o inahan sa kaluoy, ipakita mo man ang imong pahanungdan sa atubangan ni Hesukristo, nga tungod sa kay imo man siya nga anak nga dili gayud gina kanimo sa uban unsay imong pangayoon, nan itugot ba kanimo ang kapildihan ni anang magasab-ong sa imong santos nga medalya, timaan sa imong pagkaalagad o nagasangpit sa kanunay sa imong ngalan ni anang pag-ampo, nga makapahimuot uyamot sa imong mga dalunggan. Igampo mo kami nga may dangop kanimo, nan igampo mo kami Senyora, og dili makawang ang among paglaom. O Berhen na walay buling nga inahan sa Dios, maghatag mo kanamo sa santos na medalya, gipakita mo kanamo ang imong pagkamatuod nga inahan, nga andam kanunay sa paghatag kanamo
ug sa kaayuhan nga langit nun, dawaton mo ang mahigugmaon ang timaan sa among mga pagtamod ug gitinguha namo ang mga mahisama unta sa gugma ug pagtahod nga gipatunan sa tanan mga angheles ug mga santo sa langit ug nga tanan nga mga kalag nga matarong dinhi sa yuta ug tungod kay ang labing maayong paagi sa pagbalos sa imong mga hatag ug sa pagdangat sa laing pa mga kaluoy mao man ang pagsunod sa imong mga bertudes. Dawaton mo ang among mga kasing-kasing, hinluan mo sama sa usa ka langitnong mga hardinera, hawanan sa dautan, sa mga sagbot o sa mga kailidgon nga ipakasala o punon mo sa gugma sa Dios, sa matarong nga tinguha ug sa mga maayong buhat, himuha sila nga mahisama sa imo ug aron nga sa tapos na kami managsunod sa imong mga lakang dinhi niining kalibutan, midangat namo ang himaya nga walay katapusan. Amen. Memorare. Hinumdumi nga labing maluluyon, Birhen Maria, sa wala pa so kagayod dungog nga kinsa kadtong midangob kanimo nangamuyo sa imong panabang kung naghangyo sa imong pagbulig nga wala makadawat sa imong kaluoy, tinukmod ni ining pagsalig ania kami. O Birhen sa mga berhen among inahan, miduol kami kanimo nagaluhod sa among atubangan nga makasala ug mahilansulon o inahan sa magbubuhat, ayaw intaon isalikway ang among pangaliya sa imong kaluoy, pamatii ug tagda intawon kami. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen.